Maayong buntag sa inyong tanan, mga higala. Kumusta naman mo diha? Maayo ra ba inyong kahimtang? Mga higala, atong pasalamatan atong langit mong amahan para sa usa na pud ka mabungahong adlaw nga iyang gihatag sa tua. Para sa mga bag-o pa nakatanag iya o pick up diha, akong i-share sa inyo akong gamay nga kaagi bahin aning Strada Gl 4x4. Kang buntaga, atong tan-aon kung unsay performance sa Mitsubishi Strada Gl 4x4. Kung ato storyahan ang kusog, nagyapon siya ikabuga, labi na sa mga sakatun nga dalan. Sa mga nakagamit na niining Strada Gl 2022 model, inyong mabantayan na medyo low speed siya kumpara sa GLS ug Athlete. Na ay diferensya ilang horsepower o torque. Base sa akong experience, ang GLS kay kailangan siya og taas nga RPM aron maabot ang insakto nga horsepower. Pero kining Strada GL, bisan hinay lang imo acceleration or nakaalalay lang ka og tunog sa gas pedal, musaka ra siya. O sa akong tanaw pud, na ay kalainan ilang gear ratio sa differential o transmission. Dili pareha sa GLS na maka first gear gid ka kung dili ka mo accelerate ug labi na kung naa kay masundan sa mga pasakaton nga dalan. Pero kung horsepower atong hisgutan, medyo bitin gamay ang Strada GL kumpara sa GLS. Kung pag-abot pud sa speed, ilabi na sa mga patag nga dalan, kusog-kusugid siya pada ganon. Drive safe lang di ay tamang higala. Dilihot doon ang kusog sa sakyanan kay base magdala ni sa ato sa peligro o dili magpunta ka racer para magpakusog o padagan. So kalma lang mo diya ha. Kini nga pick up ato ning giilisdan o yantas kay gamay ra iyang stock rims ni ini. Naka steel rims lang siya. Dili ka pareha sa GLS nga naka mags daan. Dili mangod siya makumpiyansahan o padagan sa kurbada ay mong scratch ang ligid tungod sa kanipis. Kung mupili tao pick up, isa sa atong mga gai-consider kay ang presyo. Mausay na kanindot, ani nga variant kay dili kayo taas o presyo kumpara sa uban. Apan dili gihapon mabitin sa quality kay durable kaayo, labi na iyang mga under chassis parts sama sa suspension. Ato lang hinumdumon pirmi nga magdepende ra gihapon sa atong paggamit kung giunsa nato og amping atong sakyanan aron kini madugay sa atong kamot. Ang paggamit sa sakyanan para nako sama ra sa atong hiniguma, atong ampingan aron dili tabyaan. Mao lang to og salamat sa inyong tanan mga higala. Drive safe mo dihang tanan.